May ngadlaw diya soy. Karong adlaw excited kay ta kay finally nadayon ra jud ang dugay namong ginaplano-plano nga lakaw. Uban ni sa among paglaroy-laroy sa munisipalidad sa Baganga, Davao Oriental. Kami sa kong mga kauban wa pa kasuroyan ang lugara. Mao wa may kabalo unsa ang mga mahitabo ug i-expect na mo aning biyahe. Ug wa pa pud kakaanhi diri ta sabay ta. Diri soy padong migmawab ani gad dito may mga daghan ba yung kapihanan nga nindot dito sa mawab. Isa pa gana pud kayo ibiyahe og makakape ta ba. So bali dito na lang pud among himuon start point aning biyahe. Sa ulihi dai soy sulayan na tog ihap atong gasto gikan sa gas, accommodations ug pagkaon. Ang ruta ni nga biyahe soy kay Nabunturan, Compostela, Aliwagwag, Katiil hantod Baganga. Tapos pagpauli dito may moagi sa Caraga, Manay, Tarragona, Mati, hantod na sa Tagum. So nagpagasa mi diri soy, di lang nato ni apil og ihap sa atong gasto, bali i-assume lang nato na full tank ta before ang biyahe. So diri may nangape sa bingkahan diri sa Mawab. Bale self-service nila ang kape diri. Ikaw ray mamili og motimpla ug magtimo sa tagamay og bingka diri. So after na mo og pangape, mo diretso na may ani og Compostela. Dili na may mohapit og Nabunturan kay nagsige na lang taguhunong ani. Bale dito sa Compostela mangita mi dito og 7-Eleven, nya mangita mi kapamahawan. Pag-abot na mo diriya sa 7-Eleven sa Compostela, nakadesisyon may nga diriya na lang pud may mamahaw. E paghuman ani mo diretso na may padulong dito sa among next stop which is sa Yachts Kapihan. Mga pagkaon na lang pud sa 7-Eleven among gipangkaon na ni Soy. At least man lang makatimo-timo gamay bago mo biyahe. Pagkahuman og pamahaw larga na pud.
Samtang gasubay Miss Dala nakahunong mig-ahat diri kilid-kilid kay murag nindot kay view. Oto gihimo na lang po namong papahawayan. Medyo na ignorante mi gamay kay first time na mo makaagi diri ug wa mi nag-expect nga inani kanindot ang lugar. Human na picture diri dala pa huway, nagpadayon na pud mi sa among biyahe. Pag abot na po diri sa unahan, nakakita na pod mignindot papahuwayan. So nagpahuway na pod mi, nagsige na litag pahuway ani. Balikin ni diri dili gini sila tourist spot ron sa ba. Ninghunong lang yun mi diri kay nindot ang palibot, kusog ang hangin ug nindot papahuwayan. Nganong di no pahuway nga wa man tay gidalian. Pag human na mong papahuway diri og medyo dugay-dugay pod ni diretso na gyud may sa amo ang next nga stop dito sa Yachts Kapihan. So kung padulong mo og aliwagwag or baganga diri sa Yachts Kapihan, nindot siya pahuwayan kay nindot ang palibot, kusog ang hangin ug napod sila yung mga baligya diri nga mga kakanin or kape. Pag human na mo diri sa Yachts Kapihan, soy padulong na may ani og aliwagwag. Hapsay ra po na mo ang biyahe padulong dito kay mingaw ug nindot ang dalan. Among plano ay nag-abot dito kay mga picture lang kadali, human mo larga pa katiil kay mangita pa man mi og paniudtuhan.
Pag-abot na mo dire sa liwagwag soy, wa na mi nagdugay kayo, igo ra mi nagpicture-picture dire kadali. Ug nilarga na dayon mi padulong sa Baganga. Kay medyo gutom na sad ning orasa, hapit na mi naudtuhan kay nagsige lang baya mig pahuway no. Sa una soy malatay-latayan na ning tulay diriya ug maliguan po daw ning falls. Ambot lang karon nga nung di na pwede ug wa pud ta kahibaw, possible pa ba maliguan diha pohon. Pero sa karon picture-picture lang sa gyud nga atong mabuhat. Sampang padong may og Baganga nakaagi may og karinderiya diri sa kilid, diriya na lang pud mi naniudto. So dinarlian ra niya mong paniudto kay moderitso na may og Baganga. Medyo kaulono na pud ni og dili na mo gusto maabtan og ulan sa dalan nga wa pa mi kakitag kapunduhan. So diri soy niabot na jud din tawon Miss Baganga. Ang problema lang kay lobat na tanan battery sa akong camera, mong wa na ko ka video. Pero pagkahuman na ni nangita ra mi og beach nga papahuwayan ug katulugan. Pagkagabi isoy nanihapon nami, isa ra ni kabuok clip na ko diriya. Kay perti lang kapuya iliho kaning panahon na oy, so ugma na lang nato ni padayon atong video. Pagpangmata naman soy medyo gana kayo kay nakatarong sa dugpahuway, di aircon ba naman ang tulugan. Diriya day may nagpundo sa Amanleya diris Baganga. Though daghan pa unta may kapilian na mga papahuwayan, pero diri may naapsan og kakaapoy sa biyahe gahapon. Okay sad noon diriya, bali hapsay, mingaw, nindot ang lugar ug komportable. So samtang gahulat mi sa mong pamahaw, naglaroy-laroy sa mi diriya, pangpatay lang gud sa oras. Di igid pod malimod ang kanindot sa mga dagat diris Baganga kay dagko perminti ang balod. So namahaw namin diri soy, apil din is among accommodation diri kay nakuha man gud mi og room.
Pag human na mong pamahaw, nag-relax-relax ron may gamay kay medyo layo-layo po na mong biyahe ron. So ang ruta na mo ani pauli kay Pacaraga, Tarragona, Mati, hantod na sa Tagum. Pero bago may mo diretso-diretso og uli, mohapit sa mi og Pusan Point dira sa Caraga og sa kapihan dito sa Badas. Bago dahil ta magpadayon og biyahe so magpagasa ta for the first time diri sa atong biyahe. Like I said, assuming nga full tank ta nilarga gikan Tagum, although naapay 3 bars akong motor, nagpagas na lang midaan kay para tuloy-tuloy na mong biyahe. Samtang nagsubay misdalan padulong Caraga so perting bundak sa ulan mong napugos mig pasilong diri sa tindahan nga mong naagian. Dugay-dugay sad midriya kay dugay sad nihunong ang ulan ug medyo delikado ibiyahe kay danlog ang dalan. Pag-undang sa ulan so nilarga dayon mi kay basig maabta na pud mig ulan di pa mi kaabot og Caraga.
ug naabot ra gyud may karaga. So pag abot na mo dre perting inita nga nangauga na lang mi sa among mga suot ani. Udto na pud kayo mi naabot dre tungod sa paghunong namo kaganiha tungod sa ulan. May na lang jud kay nakakita dayon mig paniudtohan dre sa karaga. So dinalian lang gihapon ni nga paniudto kay nag-apas mis oras ani nga time. Di mi gusto mangit-ngitan bago mo abot sa Mati. Kay medyo layo-layo pud nga biyahe ang karaga padong didto. Pag humana mo paniadto soy ni diretso na dayon Migpusan Point. Medyo tuyoonon siya nga lugar pero makita ninyo niya inag-abot didto nga sulit sad among pag-adto. Ug dirian ang Pusan Point. So di na ako magdakag yaw-yaw diri. Enjoy na lang ninyo mong paglaroy-laroy ani lugara. So mao to ang Pusan Point. Soy di jud kamahayan ang pagtuyo og anhi sa lugar kay grabe kanindot o grabe pod ka refreshing sa palibot. Pero karon padulong na may ani sa amo ang last stop which is sa Badas sa Mati. Kay nami agian nga kapihan dito bago may manguli.
So naabot ra jud ta diri sa badas ug mao ni ang kapihan nga amo ang gituyog adto diri. Kini siya ang The Basics Coffee. Nindot unta og medyo sayo-sayo minaabot diri kay nindot kayo lang pwesto diri. Bantang unta kayo ang Sleeping Dinosaur diri. Mao lang lagi kay medyo nalangan mi ganiha tungod sa among pagunong-hunong ug nalingaw sa migtambay-tambay dito sa Pusan Point. Pero kung makaagi manggaling mo diri soy, hapitin ninyo nga kapihan. Lamay ilahang kape diri ug nindot ilang lugar. Though dili lang ko sigurado kung unsa sila oras open, pero naman noon sila Facebook page nga pwede niyo mapangutan-an. So after na mo og pangapi, pauli na miyani. Diri na pod nato i-total tanan ug pila atong nagastoan nga loop. So first is atong gas, which is 304, assuming na nga full tank tagikan sa Tagum. Sa kapehan sa Mawab nakagasto ta og 70 para sa kape ug bingka. Sa 7-Eleven is dili kayo ko sure pero nasa mga 200 ang akong gasto sa pamahaw. After ana isayat sa kapehan. Since si Quatera nga to ang gi-order dito, 90 lang ang ako nabayran. After ana kaya tong lunch dito sa karinderya sa Katiil, which is nasa mga 230 ang among nabayran kada isa. Dire mi sa beach medyo nadak-ano gasto, 1.3 to 1.4 among nabayran each. Para na nasa mo ang 2 rooms, dinner o breakfast. Although napay mga cheaper nga options para ana since daghan og beach dito sa Baganga. Pag humana na among lunch sa Caraga which is nasa 200 each among nabayran. Ang next is 50 pesos para sa entrance sa Pusan Point. And lastly is kape sa Mati which is nasa 110. Ug ang grand total anay kada isa sa amo is nasa mga 2.5 to 2.6 each. Wala na nako giapil ang uban expenses which is mga personal nga snack ug uban pang unnecessary nga gasto. Kini siya basihan lang ninyo in case gusto ninyo sundogon sad ni nga loop. Na chance nga mas gamay or mas dako ang inyong magasto kaysa sa mua. So diri na mahuman ang amo ang loop. Para sa ako aw para sa akong mga kauban, isa ni kadakong achievement nga nabuhat namo kay kami tanan first time namo ning gibuhat. Dili man perpekto amo ang laag, daghan mi og mga na-miss nga tourist spots. Ang importante nag-enjoy mi aning biyahea. Puhon-puhon lahi na pod na lugar atong suruyan. Maungog nalingaw kag sabay aning laaga, sa sunod sabay na sad ta.